So hello, good afternoon, advance good evening mga bay. So karon magsibuano ko. Kadim ko kayo maayo sa Tagalog. Nako story ninyo. Gani ha. Nag-vlog ko. Question and answer portion sa mga random nga mga tao. Sus, wa mahuman. KJ kay sila. Di pa interview. Ayaw ba na-interviewon mo? Musugot, ikaw mag-interview. Mulakaw. Wa pa kita mo mag-interview, wa pa ta mo mag-interview, wa pa kasugod, mulakaw na kay mauwaw. So ang gibuhat, nilakaw sad ko. Niuli ko. Nikuha ko sa akong mga gamit. Nilarga ko. Karon na ako sa Amazon Forest, kita ninyo. Puros na kuan, puros na tanom. So ang baton karon, mukanta na lang ko. Mukanta ko ug kanta lang sa kay mukanta ko kuan. Istorya. So mukanta ko, kanta ginong kantahon. So kining kantaha para nis mga laki nga gibinuangan. Gibinuangan sama na ko. Sa una, sure. So paminawalan ni guys. Hope nga makasabot mo, makakuha mo leksyon ani. Kay uso kay nguya buya bron. Especially sa mga laki, mga gidaog-daog sama na ako. Ito joke ra guys. So kantahon ko ni para ninyo. Bahalag batik og tingo guys. Kantahon ko ni. Kanan ako sa Amazon Forest. Tilayo akas kay play diri para mag-vlog lang ko. Ako'y sa kabatan mo, perme na lang magol tungod sa problemang impossible. Parog akong head kay gusto na ko maden tungod sa problemang never end. Mura na ko ug mapanig tabang berde, nakauyab ko walay klaro kaysa iyang dugan kami balik tulo. Intaw ninday may pagmapagkamatay kaysa imong ugma ako nagilaan. Wala magtugay akong gibuwagan kaysa iyang gisabak ako napasanginlan. Intaw ninday may pagmapagkamatay kay bisag halog wala ra ba juta. Ninday mo na mga laki adyo mo pataka. Minabay ang pila kasi mana niyad mo siya sa mua para pahibaw na akong mama. Manamay na sa siya ang mata ni mama ni kalitog sika kay kuno ako nakadisgrasya kapag sumbag ang resulta. Wakay ayong bayhana ka puwerte na nun akong buga tabang tuna. Nakauyab ko walay klaro kaysa iyang dughan kami balik tulo. Tangday may magpakamatay kaysa imong gugma ko nagilaan. Wala magugay akong gibuwagan kaysa iyang gisabak ako napasanginlan. Tangday may magpakamatay kay bisag halog wala ra ba jutaw. So mana kamo girls, ay sa mo patangag panangil oy. Okay mo love this mga laki niya kung na in love kay mustanan. Kasi ninyo ina nga siya mo amahan sa inyong isabak bisag di. Luoy so kay mga laki permi lang minyo dog-daugon. So mao to kong ganda. Hope na ako mo leksyon. Mo kuan ako kay Amazon, kay bawo ka Amazon Forest daghan kay ungo, daghan kay mga endangered species kini mamaak na to. Na endangered na ra basag ko. So mo lang to akong kanta karon na ako sa Amazon Forest. Hope nakakuha mo pagtulunan o ayno nagkatawa mo. So ay mo kalimot subscribe ha. Kaning kantahan din ako cover lang niya. Kalimot ko sa nagkanta ni pero idol kay na nako sila. Kaning kanta dugay na kani high school pa ko ani. Ako lang ning ginatibig-tibigan. So karon akong gikanta na ako sa Amazon Forest, nagplay-tip ko, layo kayo eroplano niya. Muli pa ko ron sa amo Cebu. Eroplano ra sa ko. So bye bye. God bless mga bay.